3, 2, 1. Ikan ka tulad pag sigarilyo. Ikan na kang tulad pag sigarilyo. Ibante mo pa ilang tarupa. Ay, natata sigarilyo. Uy, nagpayag si saksakan na nakakukot. Nainang niya mo tatagurong mo, mabali mo pagsuratan numero 8. Naya po minatayan, nagluto kayo, linayaan, mangpulting kayo dito. Agrarapang mo tataramay tisakang. Angkal, apoy na panlog dati nga nakaw natin iso na nakakukaw. Ay, pampintunggaw. Uy, nag-iimar na dito. Ano kasi ito pampintunggaw, diyak kaya nga kanaw. Abay ya. Nagrugay. Nag-iimar niya. Nakita ang alakalog di bisukol. Angkal, hey, no Sabado, pupun natin na tayo, isabay mo takukubaw. Uy, ito naman maminsang gastos. Ay na, nagato nga may buyot mo, dati pa'y kaslapag mulagat na ukan. Nagdalahin na dato. Inya. Amati lahin na dato. Inya garaw. Half Korean, half Hong Kong. Ay, kanya ngay garaw. Half Korikong. Ay, ang naman ka. No, agi sumsunawan ti matanan. Agisyon ka mang garaw. Naguri ka ang kang sumanawan ko, sumapli mo tasang awmaw. Made, makapirti sa lunat. May singkit kay Adalayo, inchik kayo. Ha? At dalahiyaw. Ay, nga, lahi ni Gurami. Gurgurami ay sa diwa. Ano tinagan niya, Uncle? Ha? Ay, kinya nga kanyo. Pagsamaan ka mga. Inya tinagan nyo. Jangan. Ngay, tutok mo. Makatoy. Ito. Dito. Makatoy. Dito. Inya tinagan mo. Makakigdain animal ka. Sakiti ka na bukod. Hanapin nga maparparigat. Inanagan lang kaan. Madun siya. Ha? Madun siya. Badon siya. Nagore ka na, damantra ako. Ay, ano pa naglisi kayo? Guri ka. Nagore kayo. Naglisi kayo. Ay, naglisi kayo muna. Nagawaan ka kung tilumabasan. Naglisi kayo, tay padalis ni Tilukan. Naglisi kayo. Lusi-lusay. Lisi. Oh, traffic kayo. Traffic. Napandok ka nga tigiagan. Sige, 1, 2, 3, asan? Ayan. Welcome to Jollibee, sir. Take out, ano pong order nyo? Okay. Uy, ka na kami man may isa. Itinagan na kami man may isa. Tapos itong bakyo, tiro pa tilakay. Nay, nyamot natin truck yun. Turpa. Rupa na di truck. Uy, ang bagas kayo. Kayo, nalalpasan. Uy, Sulay. Pes na irik mo lagi na kalabaga. Kulyapes. Inatinagan mo, Uncle. Madun siya. Adik siya. Madusa? Magkano Medusa? Amado. Ay, Amado. Ay, ni former kong gobernador na ito. Amado Ispeluti, gobernador ko. Amado Espe, no? Nagkalama daw. At asawa mo. Awang? Ay, Kunggo na. bukas na ka talaga tibiyang tanggapon ang kaul. Ang mga talaga mga kinyang arod nga. Kanya garot. Basta na talaga. Nagmatibis ngayon mo nila sa bis na iti libro. Naglanglangad ka, Uncle, punasang man. Wow! Awan nagpali. Nainom ng tabago. Manutawan ng kalama daw. Wate, tikararwate kab sa amin nga ni Amado. Sapay lang kumata na saya at ipakay-kayan dati kab sa amin apim mo say. Arap pisang aw mo. Bumunod ang mantilaytar. Sigya ba isang aw na agapoy. Guwap ko na. Agad tubay to. Manutawan na rin. Manutawan na ama daw. Manaw? Hindi mo. Ngay? Ama mo di birthday. Kano di birthday? Hindi mo ka raw. Ay, di mama. Manuti tawon mo. Yak pay-payso. Naianakat ito February 25. So, lang ang nabagtik mo. February pa. Patakuran mo. Nakalama daw. Anya
Ikaw. Agararami dati. Ubeng. Eh. Dali, pampalat. Nyata nga. Palpala ti bato. Ay, pagpalpalaan ti batungay. Kaya ti agararami ti balay. Ay, Ah, construction. Akong construction. Tatangkal niya. Kasi taramidan tayo. Na? Nagtangton. Tangkal. Tangkal. Nga natangkal na nga, di ba tuwin no ataw? Ay, magiging nga tumangkala. Ay, di nga tumangkita tarong Mano nga talaga titawon mo ng kalamadaw? 50. 50 na nasa papan na kalungtot mo agaraw. Di ka pa nagmarmara sa baka langakang ka. Isukas na. Isukas na ingay. Animal ka para pa'y tinapit yung ubot ko. Na-stress. Na-stress ka. Sige nga matagpagpagkat ka, di ba? Bato talaga ba stress ko? Isumo laang. Apa yung kapay nga nag-asasawa nga talaga, awang pa. Agam? Manaw. Manaw. Wow. Ay, ado nga. 5. Ay, Tug ka mo. may isa nga tao upa nga baka kasi yan. Tatangay, ada girlfriend mo tata. Ada ti ka rin kinasiyemaw. Kaya sawa kayo muna, aso, baboy. Sa kan manaw. Siguro no paldaam datapos tik Inutan na. ampay. Nautog ka man. Ay balay mo ang buklaw. Tatangka na taramidan tayo na. Weng. Ada ti ipakilala makinyam nga babbalasan. Weng. Tas kunang tatay awan ti asawam niya. Wow. Ipakilala makinyam dagiti babae me. Weng. Dagito nga babbalasan. Awan pa'y pulos ti karanasanda. Wow. Awan ti Virgin asawa tapay. dapay. Uray damagam kini katugangan da. Limang garaw Ay, tatay. sige. Ay, malalaman sa Palawan. Ayan. Ay, abang mi nga rod ni Emmy. Emi makan Emi. Ay, katoy ni May. Tata. Apay ta imi tinagan na sulay. Umol, mati nga Ay, makasao. umol. Sige. Pipi ito pipi, hanga makasao. Makiam mo kagaraw kini Emi. Maguri ka! Ibakam tinaka mo, ibig ko nam. Ninaka mo. Ako rin ka ang utok pa'y ta imam bakang tukot. Naangsan! Naman ka nagpawi-aw. Ang kita punasan tagarot. Punasan. Gasta. Mabalinaw. Balinan. Animal ka. Ay, napakilala ka tingnan na. Siyempre. Ang umal, sinyas. Kunang. My name is... Ang umal! Natarusam tayong sinyas, Mau. Natarusam. Kunang kamay. Sige, ini makatoy. Tuntong kayaw. Ime. Ibagam tinagan mo. Amado. Ay, sinyas mo gayam. Ay, may paganan. Among tinsinyas na. Patriangle, di paggiganan na ang buklaw. Datoy ang kala. Ni Ime. Anak isuna ti may nga manalaw. Wow, nalawa ti dagada. Wow, kasano kalawa? 55 hectares ti dagada. Wow, mabaling kang patador resort. Tapos, 34 ti kabalyuda, may ka 35 Tapos, 22 iti manok da. Wow. Napangok jituwa manunabate. Ang baka. Manok ka ro ti pagtutungtungan. Nagwapo ka mo't ngel ka. 22 ti manok da. Napangok jituwa manunabate. Upang gituwa. Wow. Wow. Nga di pangok. Basta si ka, mapangok. Hali pagsalaom. Nariga nga ispilino dato'y bartel. Pangok. Di na pangok. Adi nga ka. Ay, aglaladot. Aglaladot. Kasjay. 22 ti manok da. Napangok jituwa manunabate. Di dati bantay. Dabay. 22 mo lang Apa ya? napanguklaan mo, nasigudan da bitrasen. 25 ti baboy da. Natay jilima manunabate. Natay jalibang. Wow. Di bantay. Awanti na batay. Kaya? Napanda na kipamunpong. 35 ti baka daw. Oy, inal daw ka magsiga sinanglaw. Ay, At dati among nga trabaho ti kwaman talaw. talaw. Da. Inya. At kuliglay. Agkuligle. Ay, agarado. Agarado. Inyang oras ka agarado.
pagbago ng duma. Inya nga oras ka raw. Aram ito basta kayo. Inya nga oras. Ay ngel-ngel. Alas 3. Ay alas 3. Na may mayak no alas 4. Kasambutong ti kinabasa ti dagakag kinasikil ti bumubong. Sige ka, ikaw ang tataiman. Ang holding hands kayo. Nagapura. Noy, nag-imartingipon na suling na eh. Apa yan? Sumursurot ti protocol. Yung protocol. Naka-social distancing. Hoy, natulog ka po barangay data. Ang kan medyo nalawa mo data ako among muging mo. Win, ay na, medyo malinis mo dati yung muging mo niya. Ang ka nagsabat ti muging kan alipos-puso. Yay. Di namin tin pes. Tumidak. Again, ikaw mo yung iba. Sana kayo. Ayaw. Sumala ka ko ng tatay, sumanala ka tatay. Diyan ni tatapag sa laundakan. Maestro, pasok. TikTok sa mo na ako, TikTok ko. Paro-paro, G. Paro-paro, G. Paro-paro, G. May sapa, apat. Ket makasasawa ka. Mahasawa ka, di anak di manalo. Tyson, mabuswak. No agarado, agarado ka. Agarado kay adwa. Tingaterabi ang reinan. Aking narado kayo. Arado. Stop. Stone, oh, stone. Awan nagpuputi. Tangputi, matay lumigat. Nagpuputi. Okay, thank you so much, Apo. Nalpas kami. Ay, Ako rin di ka lang kapay nalpas. Timpay na asawa data ni Ine. ayan, pamilya Kirimate. Tumawat ka man ng taarado yaw. Kapain anong ti arado? Agarado tayo taon. Ay, alang arado na ti kalsada da ka nagpintas. Awan taarado. Awan ti arado. Naingat kuwarte. Sa signal lupang ti babaklan. Awan arado. Ay, awan. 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 Sige, sika garot taarado. Tatata mo, debato mo ti pambel. Sika taarado. Iarado na ka, nay, uncle, amadaw. Pamadaw. Bumulo da man din. Nagriga mo laki din. Bulo da man tata kinilas mo. Sige, tadaso na di ka ipabulog kita. May baga jay minatayan. Nanda kaya warasan ti styro mo. Pupupupum. Di ba isapay? Ang kalamadaw. Di ba isapay? Kuya kay ngay. Nung nakapasa ka, uncle, amadaw. Iti nga pagsubok. Mabalay mo iyawid ni Kirimate. Ay, na nagsirti. Malalaigan. Lalaigan ma. Wala, dato yun. Nagswerte dato, inoon ni Imi, ti maasawa na. Hanggang masaktan ni Imi, nasuswan na. Awan sumagiran. Ama mag-drive. Ang nga sa uncle, oh, naradwam. Oh, sige, naradwam mo. Oh, sige, kino. Sige, kino doon. Malilakas na. Oh, kasi uncle, isuro ka. Dato igaman di duwa nga saka na sa mo iarado kasjay na. Sige. Ang matulay, kaya na tata. Bago ta nga paandaron. Pultang kanta pa. Apiya. Animal ka, nagadunga-dumpaon ba? At tapay ulo-ulo, tibay pa mo, ikwa dyan ti ukol ko. Sige, kaya mo. Lagay mo. Oh, datoy. Pultang kanta. Oh, go. Oh, kulit-ligot. Alam di sa ka. Alam di sa. Tumang di taon. Dug. Sige. Oh, ikam. Basta. Oh, go. Agarado ka. Agarado kayo. Tinatirabi. Narado kayo. Aking narado kayo. Ah! Punak! Arado mga mga tagbaan! Apay nga tagbaan mo di ubot lang. Nagranggas ka mo, pati arado, mayaam. Ako rin ka! Ime! Damago man ni Ime na Nakapasa. Hangka ka no nakapasa. Inateramidon tayaw. Sika ka no tarado, taisunat ang drive. Oh!
dere. Sige, si kamot ti arado tani init ti agdrive. Okay. Sakay tayo ba? Mapandaro ni arado. Pultang kantay. Ang pultang kapay lang. Kabali amo na si ka. Sumutot ka, ti ko lang siguro tatay ng timmi ko. Oh, sige karo daw. Sige. Nagsakay ni Juan, nagsakay ni Email. So natag-drive. Gaputa akad ni tatang natitaga, pati tambak aradwaw. Okay. Abi nakakayang mo ti karado. Pulig-lig data. Okay. Game ni may katuyo. Bangir. No. Agarado, agarado. Makapal-al ka nga partal. Tapok arado, kaslama na tukak mo. Yan, narugrugi di sa... Ano rin ikaw? Di damagom ni Email nakapasa. Oy, Email, nakapasa. Ang kakano nakapasa. Alay, hamong nga maasawa ni Email. Ay, abanta karot. Tatay, mamimot ni Leng. Ni Kisses. Ay, ni Kisses. Ating nga Kisses, ating nga ubing. Tulong lang karo doon. Umalpay. Umalpay. Ako rin damdaman, di na ka pa'y naiyasawa. Ayan, pakilala ta. Kani nagpintas ni. Oo, nagpintas ni. Nagpintas sa mukha yung maasawa. Himingam kami na. Diba? Pinakas ako yan. Email. Ni Espino, Espino. Ni Amado. Gamamot kayo, sikas kayo. Amado unsa merkado. My name is Amado Unsa Mercado. How much are you all? Give me are you old? Are you Lord? Are you Lord? No. Are you Lord? Nulit-nulit sa dato'y suleng. Ay na, matalimudaw ang kasigaw. Napuraw jidila na si kanila. No, di ubi ko maaras na ata. Ang toothbrush ka di ba niya? Radradam man. Sige, saan tayo? Holding hands kayo. Datoy nga balasang anak mo't iso na timay sa cowboy na laing nga sumakay. Uy. Isa kaya nakadata. Maestro, pasok! May sa abar at makas-asawa maasawa di anak ni cowboy tayo so na gusto no agsakay kayo adwa tingnan-irabihin at liing kayo agsisinakay kayo. Ayan, pamilyang Kirimek, dumawat kami man kabalyaw. Awan ti kabalyuda. Alang nga mga lakat ti kabalyaw winunwak. Ano ti makin ito yung makakok mo. Awan kabalyaw. Awan. Wow. Karkarupa ka mo ti kabalyaw, sikat ti kabalyaw. Sakayan na ka, han nga makangag. Tulong darot. Ano pa nga ma? Baka sakali mo, di baga na ayak na. Kasla kayak damo. Kabalyo ni Ingay, sakayam. Animal ka nga lakay, makapaternot ka. Ang sakali din naramid mo. Sakayam, kasta ni Ibas. Damdamak sakayan na ka mo ni Ingay, kasta ni kasdi kasdi. Go. Hey! Nalipatan ni Talim. Dati di pasungo ti kabalyaw. Taka nga kapag. Tanaga. Tanag taray ta kabalyaw. Pikpikang jubo na. Sige, tukukan. Tugaw. Agtugaw ka na. Naguray ka suling! Apiya! At ang nagtiso yung bukok ko, duwang nagbukol, nagpara! Gimana ka ti balaw? Gimatang ka balaw! Antay na palitan, tatanong bumaw! Paypay tayo. Aguray! Nabaawan! Aguray ka rin ako! Nabaaw na talagan! Agan. Sa kaya mo ni ng tanungal pasang ni Imimat sa sumakay kinyan. Sige. Basta. Basta. Pikpikang jubo na. No. Agsakay ka. Agsakay kayo. Adwa. Tinga terapi. Pikpisang. Agsinsinakay kayo. Hey!
Oh, Amado. Kisses, nakapasa niya, Amado. Nakapasa. Oh, saan ka kano nakapasa? Inyati kaya mo garaw. Si kano ti kabalyo tayo sumakay. Ay sos, ay na. Nagdadakkultil mo na suling kas laalapaabon nga baka. Oh, Por sila na. wala, sige, Kaya. tugaro doon. Kapayan din kayat na tugawan na ka. Hoy, matagawan data. Bus na si Kapay Oh, Lugia. sigaro na, nagtugaw kan. Huwag kas day maglaan. Huwag iso ti sumakay. Kisses, kami nadakisiw na tatay, so mga kisses. Huwag. Sige, tugaw ka kisses. Siya mo jak maya nga kabalyaw. Sige ikasi mo tutukwam. Guri ka mga dadal-talupong kakaasi mo. Basta. Makan kisses. Ayabang. Kisses, hag. Kisses. Makan pa doon ako na. Kam kisses, wala kam. Sige, go. Sige tugawa. No. Aguray ka! Siya jak maya nga kabalyaw dapat tukbo hindi pipit ko tano makaala. Agsak kayo. Agsisila kayo. Akan na dinugsul di kibong ko, hamo nga dugdug sulen. Sulto po na taramay mo, mapukulang ka. Makanisa mo lang isis. Ang kakano nakapasa. Kasi pa lang. Tatadita ka pa lang ang kaon. Tita ka pa ilaan. Sakot tata, sak. Isuling mo. Ang ka nakapasa. Huwag siya tagsakay. Wag. Sige, go. Ay suling saan? Ikanta ti drama na. Nagkaroon siya kang tagsakay. Sige. Sige. Tanta kong kundet. Niingin ti ko kontrabida. Kontrabida. Sige. Kasla si Kapay Lugia. Sige, sakayon mo ang katang. Nagaw, mapan ka niingin. Kasi ti kontrabida. Kas pangarigan. Sak ni Lito Lapid, si Kani Kabalyaw. Tapos dajay di kontrabida, paltugan na takano kukunde. Maestro, pasaw! No. Ako na! Lights, camera, action! No, aksa. Aguray! Kami na. Di magkabalyo, di bang pit-pit-pit-kin na kimbis na siya, di bang pit-pit. Sige! No, aksa. Agsakay ka. Bang! Agsakay kayo. At bang! Oh, wala na, paubutan ka bangka. Laman silang sabaw. Anong lilaw ka? Nayali sa tali, puspos mo. Ayan, palakpakan tayo manapo ng Uncle nga Amado, tamay sa isuna ng paragsak tala kayo tatangarabi. Ayan, tatakal Amado. Ang pasalamat kami kinyang sakbay ta amin bago tayo blipas. Ang hay ka man din ni YouTube. Aghay ka pa dyan di video ti YouTube tayo. Tama palabas ti Manong Aldaw ada di kan YouTube. Ayan. Ay. Malay mo mapagasatan ka mo nga may kanda ka picture ka no. 1, 2, 3. Smile. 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 Oh, mayatan. Nagkautangan. Napintas mo lang ti ala na. Oh, pang tarpulin. Aguray ka. Tatay sinunduda ka ijay, tatay tulod na kamot lang. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kinang Kalispino, ay ng Kalispino, ng Amado tayo tulod men. Nagiti makayat apo nga makipagtulod, ijay kayo laong likod. Kaya nang kalamadaw, no may liyo ka man kinyamay, ang patpataginap kalaptan man ka ang papakinaw, hindi ang papaamot, naman nagbubutog kami. Wen, at damot, iti medyas, ules, ngayon pabalon me, tano di kaaglam men. Ang dapat ikwartam, kinsigarilyom di tayo ang tiwali mo, tap na dapamasahing, na dumanon, kinisal Pedro. Kat, Diyos ti alwat mo, Uncle. Ija iti pagguluanan na tayo, iti pagbitakan ti init. Tayo. Okay, pamilya ni Amado, gaggadan yan ti manok na makakulipagpagpay. Ay, upeng pino. Upeng, istayro di likod. Pansit kang dinardaran lang, iso na kabatugan lang titong. Sige. Dali di patrulon mo Hindi muna. patrulang niya, hindi patrulang. Agora. Ay, lisyan nyo, dakas na may sagay. Ay, barangay tano daw mo dito boy. Lisyan nyo, dakas na may sagay. Barangay tano. Ay, ayaw. Guri ka man. Apaya. Guri ka. Maritis mo, datoy nga natay. Apaya niya po nana. Ada sa mong
sulay. Mananang daw. Alay tulot tayo. Tayo. Aguri ka, ingay. Apaya. Mutulapay lang tayo senior citizen. Ali ka ro, itulog tayo. Awan di tumaltalyaw. Ay amado. Ay manong ko. Ay uray tayo. Ay utot ka di ka nalasatan amado. Gansang aw mo agad to ba ito isumit ng kiltay di agis. Ay thank you so much kuya. Ayan, nakamata na mo di first set miningin. Ang kayo ba apo kawawid? Tagsubli kami pa apo para po sa aming second Wen, set. hakay pa ikaw awit apo tati ipaay ti suling tibunggoy ti suling dausban kada kayo tatangarabi ikas la halo-halo. Umununod umimimas, rumabrabi puminpinta. Ang second po servisyo compliments ng NJ D. Guzman Funeral Homes. Palakpakan naman apo ni Inge. Kastamat ng ti suling, salamat. Rain Pag, Karabi.